ba? Kita mo sa kong anak? Wala di akon. Eh, sige. Dong! Asa itong bata to ba? Ara de ka diya ha? Ba, ano ba? Aray! Ba! Hindi na lang sugo sa mga. Ba! Sugo na ka ha? Ba! Di na lang kita! Agad na! Hindi ka gulo ha? Ba! Sorry ba! Aray ba! Hindi ka Aray ba! Tama na ba! Huli! Dong! Kung saan naman food pa? Humani mo timba ng tubig ha? Pamuga na yun para magdungag. Bulakaw sa ako kay Pait kong sudan. Pwede ko nahuman sa isa, nanapoy sugo. Tagahanap og sugo ano eh. Kol, nasi doon dito? Oh, nga naman. Wala lang. Oh, Kato, Kol. Pait kong sudan. Panuda na mo, gutom na kayo. Ngaon pa meron. Sige, salamat, Kol. Dong! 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 Di, ano pong mga buang oh. Sa may tirada na to ron. Kita tayo lubi dong. Ay lang sa siguro eh, ako trabaho ba eh. Adlok mo sa papa, kagama taglawas. Kasi baga may lawas, bunalan mo ko sakit kayo. Sige lang, tara. Sige ra to. Ayaw lagi, masuko sa papa ba? Kwarta na. Isti kwarta na tatong lubi ba? Kamay bahala sa kuwag, mabunalan ko. Ay, kadlok, si Boy matong pasangilan. Patay, gili kataan rin mabukbukan na po ni Sige raglaag. Dong! Humana kay dungag na, Dong! Pagukan na ba? Asan mo yung batahan ni Bay? Nilaan na po ni batahan ni ba? Lagod. Asan? Bantay jo karon makaihi jo karon bataka. Bantay jo ka bataka ron. Dong! Dong! Asan to ng batato? Dong! Uli ba? Kaihi jo karon. Pakyasan eh, wala mo takitag damang. Kita mo sa kong anak? Wala di akon. Ay, sige. Dong! Asa itong batato ba eh? Papa, matong dudong no. Lagi mabukbukan ron. May lobiro makita bay. Ay, kanay pero. Kunahan. Kwarta juta ni ron, pre. O gunite. Gigi, mani na ba? Mani na ba? Dong! Tay, Dong! papa Ano? dyan ba? Panago mo. Apa bay? Naara de ka diya ha? Wala ka, Boy. Sige mo kagdala-dalang dudunggod. Awa, nabunalan noon. Ba! Di na lang kita! Agad na! Hindi ka gulo ha? Ba! Sorry ba! Agad na! Ba! Ayaw ba! Tama na ba! Huli!